Nalang ko himuon nga reaction guys kay na ako'y nakita nga video nga miagi sa akong wall. Ambot sa inyo og nakakita ba mo adto nga video? Bahin to siya sa usa ka amahan nga gibiyaan niya ang iyang pamilya, ang iyang mga anak gagmay pa kay niuban sa iya ang kabet, then pag nasakit na siya niuli siya sa iyang ginikanan. Kani nga bahin guys. Kabalo ko sa gibati sa usa ka anak. Kabalo ko nga nasakitan siya nga ang iyang ginikanan, ang iyang amahan milakaw kaniuban siyang kabit, then karon nga nasakit na siya niuli sa ang mga anak niya ang nagantos ang iyang mga anak. Sis, abi nimo sis, nabati jud nako ang imo ang kasakit. Kay siguro ni napug ko sa time siguro nga ni feel pug kog ingon ana. Pero para lang nako sis, dili ko nimo basher, pero para nako naana to ang hinanakit, tinuod gyud naana to ang kasakit. Pero once nga mouli ang ato ang ginikanan sa atoa, nagpasabot sis nga nagbasol na gid na sila, nagpasabot kaso lang ulahin na ang tanan, pero tungod kay ato silang ginikanan, ato silang amhan, siguro panahon na sad nga ato silang pasayloon. Kay sa pagkakaron siguro nakatindog ka na. Sa pagkakaron siguro daghan nakagrasya nga miabot sa imong kinagbuhi. Ang ato na lang iampo nga ang atong mga bata dili pud nila masinati kung unsa ang atong nasinati sa panahon nga kita pa ang gagmay. Sa pagkakaron niuli siya sa imuha, ikaw ang nagantos. Abi nimo sis, sa tinud lang bless ka. Bless ka kay ngano sa tanan nga gibuhat sa imo ang amahan, sa imo siya niuli ug sa imo siya nagpaserbisyo. Abi nimo sis, dako kay lang grasya sa imo gikan sa Ginoo. Sa tinuod lang. Swerte ka nga nakaatiman ka sa imong ginikanan. Kay lahi ra gyud nga ikaw makaatiman sa imong ginikanan kaysa naghatag ka lag financial. Pero ang financial importante sad na sa atoa. Pero nindot gyud nga ikaw nakaamuma ka sa imong ginikanan. Nabati nako ang imo ang kasakit sis, sa tinuod lang. Pero abliha ang imo ang kasing-kasing. Pasaylua ang imong amahan sa hingpit. Kay aron ang imong amahan, pila na lang na kabuwan katuig nga magpabilin diha nimo. Mulakaw siya nga magmalinawon, nga puno sa pagbasol. Ingon ana sis, nabati nako ang imo ang kasakit, pero karon ang mga grasya nga isukli nimo sa Ginoo, dili pud lalim ang iyang ihatag niya nimo nga mga grasya. Swerte ka nga nakaatiman ka sa imong ginikanan. Swerte ka nga miuli ang imong ginikanan. Swerte ka kay ang imong ginikanan nakagbasol sa tanan niyang gibuhat. Ang mga kasakit, tanan-tanan nga kasakit nga iyang gibuhat. Sorry nga nagkabulol-bulol ko. Ang mga kasakit nga iya ang gibuhat diha ninyo, iya na nang gibasulan sis. Ablihi ang imo ang kasing-kasing. Limpyuhi ang imong kasing-kasing ug dawata pagbalik ang imong amahan sama sa pagdawat nimo sa imo ang mga anak ug sa imong kaugalingon. Kay abi nimo sis, wala pa ka nakadawat. Wala pa ka nakadawat sa gibuhat sa imong amahan nimo. Pero ablihi og balik ang imong kasing-kasing sis. Kay ingon pa nila, magkinaunsa ang kalibutan, ang dugo nga naglatay sa imo ang kaugatan, dugo sa imong amahan. Sis, nabati nako ang imong gibati, sinati nako, pero ihatag ang hingpit nga kapasayloan sa imong amahan. Share lang nako sis, maoray ako daghang salamat.